Ay mga bay, mag mukbang na sa karon mga unta mga bay na ako'y himo diri sa usawan nga ginamos with kamatis. Ni ako pa nang hiwaan nun og kaning pino atong sausawan sa atong pritong talong og okra nga gilaphawa atong sudan. Luto na mga bay, mga una ta. Dira agay talong agay kainit. Oh, talong og okra. Sa mo day, tilaw ning okra daw kay. Di man, sulay lang kay sausaw dito. Init pa kayo nya na taon. Hindi ka ganan ning ginamos pag og tuyo, lami sad na sa tuyo kay ngano. Di mo ka pwedeng ginamos ang K. Mga anda ay ito amadi. Ay mini sok-sok ari ilom. Ang saging mi pangmagas. Kay basta ginamos. Ay butang. Ang sama sa sawan. Kaan. Ari sasaw. Ay, labay ang kabaw. Oy, ano ba ang kada ni sarop? Dire oli ato sikoy. Oy, bulan ni. Okay. Minta dai. Gutom. Gutom si Dudong Kubko, naghukad sad. Kalami sa ginamos. Pero init kayo. Hindi init, ha? Ay, ang talong. Talong. Kung paano sa... Kaon panit, makaon ba ni panit? Makaon niya akong gikaon. Saan ko ganahan? Huh? Lami man ang dili panit. Oh. Init kayo. Init kayo. Pero lamay kayo. Oh. Namos. Na. Para. Na. May bigay mo sa lapang. Ah. Wala na di atay. Sausawan nga bunga-bunga. Kaya mo. Ang dami man na. Sulay po ng okra, aron makakuan ka. Ano nga? Kaon og gulay, dili sika og baboy. Wala magalang. Wa man ni masili iday. Wang day ni sili. Ayaw. Labuin. Ini ang kamatis ug pipino pagkaon. Sulag lang ang klabe. Try lang. Okra challenge. Sulay lang dyan. Na, umot lamang. Nami kay benefits ang okra.
Hmm? Nandun si Kuya Ali. Kuya lagi musunod sa akong kaon. Nak si Kuya very fit. Namos. Namuha na naman ako. Naman. Init. Bugnaw na niyo. Ang kapanit. Ay, bukaon ka. Nalay lang ako. Gana, rason ka na eh. Murot na ni mo. Tulang ka? Ini. Nam-nam. Nam-nam na po ya. Ano, okay. Okay, mas. Kamatis upuan pino. Damin salawat. Kansa mo. Yan eh. Yan ulo ka. Jarang masuk pundek. Ya, mama. Buat terus tuh. Buat. Undam din na. Apa? Ang cellphone ni mo? Nasa bag. Charge lang. Abi lang, ibaligyan ninyo. Okay. Mahal tayong kilos talong. Makaon ka man sa luma. Talong? Ako kay bawon sa benefits ng talong. Mag-stress niya ta. Enggak? Bakit lang? Nakalahan ko lang una simkan udah. Pas ano eh? Dami lang yun mo sa mouse, iba? Tagbuhol. Ay, nanuroy, gikabuhol daw ni. Nakalami. Agay, kainit. Silo, kau na pipino, ha, pipino. Cute na ba si Bimbim? Lit ba? Bimbim ba? Bimbix. Ito mo, Bimbix o Bimbix? BBM. Ano niya, BBM?
Suka niya. Niya, parat. Berat deh. Baca kami. Sige, parat. Kayo. Gusto niya ba? Ay, alangan. Gaya mo ipatong sa kanon, mo ang kapalat. Muna ko kan buat. Muna. Yun. Yun. Aging bebe. Ano, butang na. Yan. Napaso ng buwan. Ay, pasok. Laps. Hello. Oh, siya lang. Tingko, naglumpla. Lumpia. Oh, Tingko. Apay daghan. Nakaya niya ang punya. Basta ini maganon po. Tumagabang na may wala kong ganon. Oy. Yabag na naman. Kay ko kusa kay bawl day kay taklob. Panghimagas. Kay kuan, parat kayo. Gracias sa Diyos. Gracias sa Diyos ug mapuhon mo hiyos. Lagi. Padi day kay silaw kay day. Ay, namaligay gulay no? Sirat iba. Busog na. Thank you so much. Thank you so much ko. Ipay paghimagal ng saging. Pagbawa sa kaparat. Ay, ako lagi na mga. Yeah. Ano yan? Ba? Ito. Ayaw. Ayaw lang. Isa. Isa lang. Kita. Pagkuha dito. Hindi na ba? Day. Masabot ka. Antay ka. Lamig yung ginamos niya. Iguman ako gawin ginamos kaya. Wala magmugawas. Gawas ang kabuhi. Nga mga mag-tamis di ko iguman. Bye. Thank you for watching.